Sa natabong mga pagbaha ning simanaha sa pipila ka mga bahin sa Metro Cebu, Office of the Civil Defense na alarma. Samtang Mines and Geosciences Bureau may pahinamdom sa mga local government officials nga tun-an pagbalik ang geohazard map sa nagtagsa-tagsa ka mga dapit. Adunay live report si Fame Marie Dumabok. Fam! Bob, nabalaka ang Office of the Civil Defense kon OCD-7 sa mga lugar nga sagad lunupan kun adunay pagbunok sa kusog nga uwan. Gitumbok ni Joy Hernandez ang tigpamaba sa OCD-7 ang nahitabong pagbaha sa pipila ka barangay sa Dakbayan sa Mandawi, sa syudad sa Sugbo ug Talisay City nga mihatod sa pagkadaot sa mga butang sud sa mga panimay. Napanlantawan usab sa OCD-7 nga dili unang higayon ang grabing pagbaha nga nasinati sa miaging weekend, tungod na sa pagsigi ug pagbundak sa uwan tungod sa La Nina phenomenon. Subay niini, gipahinumduman ni Hernandez ang lokal nga kagamhanan nga andamon ng daan ng ilang mga evacuation center nga kabalhinan dayon sa ilang mga mulupyo nga mapiktuhan sa katalagman. Paghimusgan wala jud nato na diri nga pahibangluan, no, labi na tong mga area diin perennial ang problema nato sa pagbaha. Gamay lang nga ulan, aduna nay pagbaha, aduna nay pagdahili sa yuta. Gipahibaw sa Pag-asa Visayas nga nagsugod ang La Nina Oktubre 2 ug mulungtad sa pagtapos ning tuiga. Muhatod kini sa kasarangan ngadto na sa kusog nga pagbundak sa uwan nga mosangpot sa pagdahili sa yuta ug pagbaha. Gipahibaw ni Director Armand Maliksi sa Mines and Geosciences Bureau nga nakapada na sila og suwat sa kapin 300 ka mga LGU sa Rion 7 nga susihon pagbalik ang geohazard map ilabi na kato mga landslide ug flood prone areas. Aron mag-guided sila sa ilang pagpaybalo sa mga constituents, then I think the local disaster risk reduction management should also cooperate with the municipal and city executives in terms of protecting our populace. Samtang napasidan-an na sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga mulupyo sa Dakbayan, ilabi na kadto mga nagpuyo sa landslide ug flood prone areas sa syudad. We have disseminated as a matter of fact dito sa mga barangay kanang mga areas like for example sa Manipis, kanang landslide prone, and we have constantly reminded our mga constituents para magbantay-bantay sila, especially during weekends nga grabe king activity dito sa Manipis regarding aning biking nga sometimes mo sirami kay kung na-forecast nga heavy rainfall. Nabansay-bansay ng daan sa Talisay CDRRMO ang mga homeowners nga nanimuyo daplin sa kasapaan. Samtang gila sa CDRRMO ang mga barangay sa Manipis, Haklupan ug Campo 4 nga dahilian og yuta. Ug nga ang mga barangay sa Lagtang, Tabunok, San Isidro, Dumlog ug Biasong ang mga bahaunong lugar sa Dakbayan sa Talisay. Bob, gitugan sa Pag-asa nga 7 ngadto sa 8 ka mga bagyo pa ang gilantawan nga mosud sa Philippine Area of Responsibility kun PAR kun dinhi sa nasud sa nabiling mga adlaw ning tuiga ug sagad kanila ang muhimo sa paglandfall. Bob, Daghang salamat, Fame Marie Dumabok sa imong live report.